Yes, okay. Kiksanan, once again, niyaga pa ninyo alagad sa kanginan, Trifon, Pai, Barilio Morales, and then may partner ka pang dari Randy Tayed. Kumusta na saan mo? Napamati ka rin ka sa Mindanao. Asap kita ha, always say a prayer. Ako sa pangmusta si Abay Yuluti, dia sa Kawit, Medellin. Oy, kumusta bay? Maayong adlaw, maayo sabihin ng pita, no? Diya sa imong Emilia Beach Resort and Restaurant and Resort diya sa Emilia, no? Kabagi owner niya na. Okay, o kumusta usap taga Cagayan, taga CDO, kay gikan sa nis Abay Yuluti sa Cagayan. Okay, kumusta ka mo? May pagpamati usap kaninyong tanan, tibo kabisan ng Mindanao. Bueno, ang suwatang pukratong katagan og pagdagad. Pinada kinis usak ka, naglibog nga ulitaw. Ulitaw, naglibog. Nga magtago lang singan nga. Magkatawa lang ko ning nahitabo karon kanako bahin sa kababae nga basta wadyo kong kasabot. Dilis pagpaghambog, gwapo man sa kong pagkatao. Mura sa kong katong artista sa Amerika nga si Alain Delon. Husto sa height, busok pagiduglawas, o kung anang babae nga makakita nako, di na mistil explikaran pa. Mudayog birig nako, pura hambog lang sad ba. Ma'am ko ang dagan sa mga paghitabo, habi gid ako ang motor racing yun. Kanang lumbas motor ba, drag race. Hoy, Part Ruminik! Ikaw mo ginay na. Abi na kog. Abi na mo kinsa part. Abi na kog, abi. Siya ako yung part. Part James. Oh, bago mo lagi itang motor, na? Gibaligyan akong daan, may palit kong bago. Para lumba na gini. Sago lang, para sa panguyab. Patay. Samot og patay na patay yun na ni mong mga kaliwat ni Eva. Ilan na ang problema, part. Yun na. Huwag kayo lingaw ko, bi? Nga naman. Hoy, tatambong tag Christmas party. Oh, ikaw may gibitar. Hawa mo ko'y labot. Ako'y mo invite ni mo. Ay, ikaw na lang, part, eh. Kuyog lang kita, unsa mo kay? Nga nung dato mo lagi kunin mo. Para takdan sa tasi mo ka. Pugi ba, pugi. Na, magidangat. Malipay gyud tos bambing baka kita to nimo. Kinsang Bambi? Bambina gyud? Oo. No kana mas bambina ba? Bambina. Datungan gyud ka to. Kanang datungan lang taog. Datungan lang tag hopya. Sige lang, oy kay pag-snack mo nang iya. May ka sa imong motor bi, kuyog ta. Saan ang partiha? Wa pa ni mahilo ta kung naong ni Dr. Juan. Nalisa lang ng gamay. Hi, Merry Christmas! Hi! Uy, James! Oo. Merry Christmas, ha? Oh, uy, Gracia. Na-aghast ka pagkakita niya kung kuya. uy. Hala ka, kagwapo. Ako ni kasama, Radio Man, Tatak RMN, Rumnik Sarmiento. Wow, murag artista. Unsa sa lidaha, ha? Patay na si Judas. Bangas. Gracia Maurice Rumnik, Part Rumnik. Ako ang amiga, si Gracia de Amor. Mo ba na siya ang host, part? No. Guest host ako din, parehas na ta. Mo ba? Attention, please! Attention! Murag doon na announcement, oh. Unsa ka, ha? Minata. And every mother's child is on the spike to see free. Ato lang sugda na ang atong Christmas party. Mga tatang tanan, by group kini ha? Diri napita sa wa, ang kantahon kasadya. O diri sa napita sa tuo, ang kantahon ania na kami. Sadyanin ka Mahing gabi, Dapit sa kahibayan, pauray ang mga kita, ang panagway nga masanaro, ulahan o ulahan, ang tagbalay nga giawitay, kay naghauna, santa na mas pasko mga lipayon. Sa alas 12 ay takna. Balak pre. May na Masanao, Pasko ulahan, para ang tagbalay nga
sa kalipay, kay nataw na ang anunubo sa kalibutan. Kay nataw na ang anunubo sa kalibutan. Merry Christmas, Ma'am Nenen! Atong isunod ang exchanging of gifts, no? Ready na ba ang tanan? Romnick, mo Oh. sa exchange ng gift? Wala ba ko makadaog gift kay kuan wa kong kaputos. Sige, cash na lang. Mahimog cash lang ako, cash. Okay ra. Hala no, may untag ako'y makadawat sa imong cash. Unyang akong gift, may ikatag makadawat ikaw. Di man ta makabuot gud kay ra fullon man gud. Dooy, may untag ako'y makadawat sa imong gift room. O ang ako sad, ikaw sad unta no. Ay. Ay, kanindod. Ay, nausab ang programa. Nausab sa dili pang exchanging of gifts kanang parlor games una. Apil ko! Oo, paris-paris ne. Ha? Babae ug lalaki. Napuno ang mga baye, napulo sa mga lalaki. Bayot, unsa na imong parlor game? Kuan siya? Trip to Jerusalem? Marawi ba yun? Oh my God, ako yaw, ana, oy! Wala ko yaw, oy, nangamatay no. Ito na ang mga maote, wala na. Sige, apil ko ha, apil ko. Apel yun ang tanan. Unsa may ruling ani bayot? Dunay mga lingkuranan o mulingkod ang mga lalaki. Ha? Karon, hoy, Gracia paminaw, oy! Ay, naminaw bitaw ko, uy, naara magukudiri. Sige ka magtutok ang room neck. Labaw na ka, no? Kuan, kini, kita di ay. Kita mo lang yun. Kita kayo. Hello. CCTV yun. Padayon ta. Karon ang mga lalaki, mao'y mulingkod, o ang mga babae magtuyok-tuyok. Inighunong sa music, ilugay na yung lingkod ang mga lalaki. Ha? O ang dili makalingkod, out! Romnick. Ngano Gracia? Anak ko malingkod sa imong paa, ha? Kanaw gi kay makauna. Biraha lang ko. Ay, ajong. Okay, begin! Music! Tuyok! Tuyok ka! Tuyok yun! Tuyok yun! Tuyok pa! Tuyok pa! Music, stop! Uy, Gracia. Sa baka ko, Rom. Sa baka, gyud ko. Gisabak na may tao ka? Hala, misaka lagi ko. Gidyakan ko ni mo. Wa, oy. Padayon! Oy, music! Padayon! Hoy! Hoy! Gracia! Barog niya! Hoy! Hoy! Napasabak ka man ko! Tuyok na ito! Oy, barog niya! Pili ko, pili ako, ha? Uy! Barog, ha? Ganahan sad ka rin! Barog niya! Oy! Barog na lang, Gracia, barog na lang. Doon sa ka? Ngano man? Ilan sangat. Ay. Ang sunod na to nga games, kining mga games gitawag og tongue twister. Apil ko, bayot. Bayot, sa may premyo, anak, bayot! Kwan, watay daghang premyo. Ni ay panyawan, Way JJ premyo. Talks, Uy, og Lacto Papi. Monthly dos, monthly. Karon ato nagsugdan ha, ang Gawan. live games, tongue twister. Unang contestant. Ako ba yun? Sige. Ikaw ba? Sige ka lang yung Christian. Oy, lain na sa rin siga. Puol ba Ako layo na, Dino, bayot! unang contestant si Guillermo Pacaunces. Dire mo. Sabi akong litokon, ani, kalakihan. Kuan ra kanang Pasko, Paksiw, Siw. Pasko, Paksiw. Yo paspasan jud nimo ha. Pasko, Pakso, Oh, Pasko, larga. Pakso, Paksi, Pakset. Out, out. Pasko, Pakset. Out. Unsa ko Pakskit? TikTok ako, bit. Paksiw, Pasko. Out ka. TikTok lang ko. Out ka. Level line na sab. Ako ba yun? Ikaw Christian, dire. O siya ko litukon. Kuan mao ni ha? Ang makina ko, gipamekaniko ko. Ang makina ko, gipamekaniko ko. Larga! Makinaguba, makina na ayo na. Paway ay! Kapoy ba di ba?
Karon sa dili pa to ang exchange of gift kanang doon natay icebreaker. Ha? Kini siya, do it ni siya nga nabantog nga J and G do it. Okay, karon sugdan na nato ang exchanging gift, ha? Rom, Oh, Grisha? kita na exchanging gifts, P. Huh? Ni akong gift, oh. Oh, kuan, mo apil lang tas daghan. Ha? Kita lang, kuy. Kita lang mag-exchanging gifts sa atong gift. Ah. Sa mga gibayro to atong duha ka kasing-kasing ba? Na, srombo biyan eh. Sige na, Rom. Kita na lang. Rom, sige na po. Ay, Romney! Oy, Sarawak, ikaw di ay? Wahangit ako ni mo ba, Rom? Unsa man na Sarawak? Kanang kuan. Pasirukan ako imong naobi. Daduan ako sa amo. Hoy, ayog samog na bayuta ka ha. Lawgawa, gid mo, oy. Nga naman suko mo kuno ka. Ha? Ikubitag iyang roomneck. Para man sa tanan. Ano kog lawgaw diha, kuit? Bugnoon, tagaruin. Uy! Kasi magtuon ni mo. Mahadlo ko ni mo. Igata ka. Dede, unsa naman eh, nag-away naman mo. Ako lang si Romnick Bayot. Ako'y nakaw na ni mo roomneck, ha? Unsa? Ako'y nakaw na. Salin na lang imong. Salin kas na hurot. Ah, sali sa nahurot? Dire, dire sa nahurot? Sali sa nahurot? Aray! Gibati ninyo kong kalagot kang Grisha, hasol na kayo. Bisag tuwang gabi eh, manawag sa kong cellphone. Hello? Kinsa man eh, ha? Hello, Romnick. Natog na ka? Natawag na unta, nakamatalag ko kay pagtingin akong cellphone. Doy, Romnick. Uy, Ngano ka ba, Grisha, ha? di ko makatog. O siya di ka makatog, nga naman. Pinaron kagabi nga dili ko makatog. Og di ka katog ko kami, ito lagad law. Romnick, sad. Uy, kanang, doon ako ihangyo ni mo, Pi. Unsa ba na, Grisha? Damguha ko, Pi. Unsa? Damguha ko. Sige, damguhon ti ka. Og sa imong damgo, nag-check-in ta ha. Unsa? Mo'y nakahatag kinakughason. Gadi, diyan na say lang gibuhat ng Grisha nga pagsinugo na. When I was poorly born at the time. Mo toyo. Toto, Chairman na. Ni patag ni Gracia ni mo, oh. Para yun ni mo. Nya, oh. Sa mana? Sobre. Tanawa ko sa sura na. Salamat ha, Toto Germ. Ha, Harin ako. salamat. Harin ako. Sige. Rob, next. Sa man ni sobre ha. Uy, bangas kang Christmas card. Amaw ginis Grisha, eh. Humuot na ba kayong powder? Yun na, nanasuwat sa Christmas card. Basahon na to. Romnick, give love on Christmas Day. Mas kang amawa ginibayana. Ay! Og dihay gabi ingaw, ang ko magdahom, nakubag manaygon. Dihay gid sa bahay si Grisha. Murag nakainom og fighter wine. Feliz Navidad! Feliz Navidad! Uy, kinsa mo karon? Si parang Yul Gasper ba karon? Iyon na. Oh, nga naman misigang imong mata, Romnick, ha? Bagog baterya. Oh, ay lami. Grisha, ganong niya ka ng gabi naman ron? Nga naman muanhi ko ni mo. Bawal ba? Oh, Huwag ka ba'y gustong magtanaw sa kong naong, ha? Romnick Sarmento? Grisha, nakainom ka. Ug labaw sa tanan, lakaw na lang, ha? Babae ka na ba ang buhat? Ayaw kong bugawa, Romnick. Ni ako kay gusto lang kong makakita sa imong naong. Grisha, kung sa kagod. Wa akong kasabot ni mong ibuhat. Nasayod ko, Romnick. Nasayod ko. Pero sa may mong tuyo, ha, Grisha? Ni alam ko, aron ako ikapahungaw ni mo nga. I love you, Romnick. I love you. Lakaw na.
Wakas mong kagalingon, lakaw na Grisya. Tubagaon ako. I love you, Rom. I love you. Unya na ta magsulti og mawasan ka na. Sa pagkakaroon, good night. Matuog na ko. Good night. Romnick! Romnick, open the door! Romnick, I love you! Romnick! Oh, shit! Hasura laging bayhana, bro. Hasol asin hasol gyud. Ako pa rin mo, Bradong. Oh, You know what are you doing? unsa man? Nabaw ka sa mo ato, ha? Timingan na ni mo kausa ka ng timingan o kanang one time man mo kaduha ba? Mo na diha. Oh. Taga mo na. Taga mo na. Hasulan ko, bro. Mauna diha, bro. Palabi mo kagwapo ni mo. Ay, nga babae ni Noy, naghangad ni mo. Ako taon, so magduko, wag yun taon. Magtuunas grasya nga bayot ka, o di na ni mo buhaton. Stang hasula gyud, bro. O, lagi. Ay, Mangga! Mangga mo diha! Mangga! Oy. Mangga! Tamis Day. pa mo. Ay, day. Tamis ng mangga, di ba, day? Tamis na? Oo, oy, tamis mo lang. Tamis pa ni Stindira. Oy, tindira lang ako, be. Unya, sa una ni mo. Ah, Dong, ha? Tanaw na itong dilibamsiga ng imong mata, Dong. abangas ka. Atras ka ba? Atras! Grisya, ikaw na sad. Una sa tanan, maayong Pasko ni mo. May sad. Nganong niya ka man, ha? Lain na sad niya akong tuyo ni mo, Romnick. Di na ko muhagyo nga hikugma ako. Yun na, unsa man ay Grisya, ha? Romnick Sarmento, Ah, ni ako dili mo hangyo ni mo nga hikugma ako kundi unsa Grisya? utang buot, Rom. Ayaw taong kong palibari. Unsa man lagi ka na, ha? Unsa ka na? Rom, ayaw kong palibari, mahimo pa. Nga ano man lagi, unsa man ka na Grisya? Ni ako, Romnick, kay mo hangyo ko ni mo nga. Paliwati ko. Unsa Grisya? Rom, Mm. paliwati ko. Bangas ka. Wagi ko makalihok sa kong gibarugan. Mura kong kandilang giugbok. Paliwati ko, no? Unsa ko botakal? Kay magpaliwat. Ay. Mana nga, gisira na kong balik ang pultahan, nawa na kong katingog pa. Usay mahasol ko na akong kagwapo ba, na akong kagulingon ng tao nga gwapo. Di unsa man ko may pasultihon. Magpaliwat man ako, Romnick. Si Arita ni Kuan. Romnick. Romlik! Ang iyang problema, bam? Ang iyang kagwapo, bam? Kaya na babae nga gusto magpaliwat niya? Ha? Oo. Paliwat tila na siya? Ano niya? Sa? Doon, eh. Ha? Siguro, murag, gwapo yung kaya sa Romlik sa Robert. Mm. Pero kanaya kagwapo, wasan niya sa risan, kay muli kayo sa siyang mga babae, no? Pero ako pa na niya, liwatan na niya sa Gracia, nga nadaan, Gracia ko na. Di, paliwati lang na rin. Ikaw, bam? Paliwat ka, bam? Kung naminaw mga deros roomnet, diretso ato ang sulti na ko niya. Ayaw pagpaapo pa ng bayhana dong. Paliwat naman babae, ate pre! Ayaw Ayaw pagpa... pa pangulyat. Ayaw. Hindi na, may ngadlaw. Kaya pa Priscilla, prehaman me. Nga Ang naman. problema ko na rin, kiningon ng babae nga, Romnick, paliwati ko, paangki ko, kay gwapo mo ko kaayo. Oo, Ako yeah. ginanda ng Romnick nga ayaw pagpaapo pa. Kay basing nyo mapanablusa ni mo na, pikoton ka, papangasawon kang dili oras. Di ba? Oo. Pero ako sang isulti sa tanan nga, maayong mogamit kag panyawan herbal capsule kada adlaw. Baon na, Ha, Romnick. Romnick, kada adlaw mag-inom kag panyawan herbal capsule, nya panyawan plus with mangosteen, panyawan herbal capsule with garlic para sa mga high blood at ang kolesterol. Nya di ta dali nga masakit lagsi kang atong lawas. Munang kinahanglan kada adlaw mag-inom kag panyawan herbal capsule. Okay, Ang Romlik. ako Romnick, mangon, Dayon, bam. ang ako mangon kasi Marcela nangompra og panyawan. Pag abot siyang anak lang meron ako na Jerry kas Manila. Mas una mo siyang niabot. Tatao niabot ang yaman kas Manila sa
Nagsunod kami. Nagpalit mo panyawan sa lungsod. Nagpakyaw sa sakyanan ka sa airport. O sa may lagi sakyan. Abi na kong purlon. Ano naman siya? Dugool mo kaig mata. O sa may sinala siya. Kuhan ko no to? Jehovah. Sa? Jehovah. Jehovah ko. Inuba. Jehovah's Witness. Say, dugolog mata? Ang sakyanan. Sa mura magpurlong. Dugool ko ng mata. Ang sakyanan, ang kanang inubang, ang kanabang Mata, ayos sa dool. Dool naman. Sikit, turang sikit. Munang dugolog mata. Dugool magmata. O sa may purlon. Jehovah ko na yan. Mga lungong toro. May labot ang atong kuan laing tinuhan. Mura man nagkuhan, mura man Ay. ingon nga magkuhan ko, magpahirap, parihab, Magpari- magparihab ko. Magpariban. Pariban di ay. Pamusilingan. Asa ba guys, ada magparihab ko. Atik di guys, parihab ko sa kubo. Tanaw rin ba ito yung drama? Naman namin naguhat man ni si ako uyuan si Uyo Himen Birungan. Bam! Ang buto-buto. Makakaon lagi ta anak dito. Wala mo pa'y pagpamunga. O di amang tanaw, na say bunga, wag ko kita ana. Wala pa, ay magdalang niya ako. Si ako uyong na si Uyo Himen, pagpaabot, Steven og ipaaboton, dili kita. Oh, unya mamaw ni lang ta. Iya magsundot, dagan kabaw. Sa? Dagan kabaw. Mga paborito niya. Oh. Hala. Ang gawa. Mga Romnick, no? Saan teman? Oo. Kamu may gwapo lalim ba? Dilalim ay, dilalim. Wapo ba na yung problema ati Pres? Kaya ilugal lagi sa mga babae. Unya problema na niya, milugan Na siya. may babae si Dut-Dut yang magpaliwat lagi siya. Di ay unya di siya. Siguro siya. Sakto to kung bina. Ayaw pa tintalo Di ta na. sa kay mahinayat unya. Pikuton unya ka. Correct. Oo. Pikuton Unya tinuod. ba unya paliwat lang gud ko. Unya bumabdo yung Oo, asawa unya, jud ko. panyasawa, oo, tinuod asawa na. jud ko. Mahinaya ka. Ato ta kasi mga trabahoan pa. Pawa ta gani ka mga asawa. Ana jud Ba kayo yung mga nakagi anak ba? Nga katong tigitagaan mo motor. So man mumabdos na siya, di na mumabdos. Ang naitabo na sa ko amiga no. Mabdos na siya. Wala siya dayon nagpagpangasawa. Ano man? Kaya pag uli sa laki dito sa ilang probinsya, gipikot man siya sa babaeng lahi po niyang uyab. Di ay. Hangtod karon wa jud sila mga anak. Pero, Ba't di na siya ako manghod- napangkan. Ako manghod ka anak. Di ay. Oo. Og dili og dagan sudan eh. og kuan sad ka nang og ka nang mausa niya maasawa kanimo mahagad ko paliwat. Dili maayo. Di Di maayo maayo kay- isip inahan. Di sad maayo kay tingali unyag unsay plano, no? Nya makuan siya man tag nahigugban siya, may in love siya. Nya ko Onde era bata. Lugay ka. Onde era bata, dili maayong ehemplo sa kababae nga maghagad-hagad kag laki. maon. Maghulat. Hala. Ano lang Romnick, no? Sige, kalma lang, no? Kaya, ma'am gina natural magina kay anang makabua man na imong kagwapo. Warang daghan sang babae nga mas bisa sa babae sang gwapa mao gyapon sa dingan ang gyapon. No? Na hindi kalikayan mo nga kontrol lang yun. Salamat tas magpadangat itong tulumanon. Kun ako ang